Today na ako ni-upload mga kamami kadto ni November 25, 2025 atol sa among second anniversary sa among ministry sa Jesus the Alpha Omega Ministry Jaon Butuan Sari. Grabe among declaration og super blessed kaayo mi kay bisan taliwala sa mga pagsulay, wala gyud mi na surrender. Ug wala gyud ni surrender pod ang Ginoo sa amo ang pagkamasupilon nga anak. Apan kay ang Ginoo gugma man makapasaylo gihapon siya sa atong mga kasaypanan. Intron sa nato mga kamami. Hello mga kamami, ako dahil si Junman Kalikot Osorio, also known as Mami Long, o sa ka-licensed professional teacher, sa ka-vlogger o Brad Agusanon. For today's ganap mga kamami, uban ni ninyo kay di ni basta-basta nga kasaulugan compare sa ubang kasumaran sa kalibutanon. Wala damha mga kamami, ikaduha na karon nga tuig sa among ministry sa Jesus the Alpha Omega Ministry Butuan Sari, Agusan del Norte, puno sa kalipay ug excitements nga sa wakas magkinitay na sad mi nga mga family ug gilabi na sa among propeta nga alagad sa Ginoo si Prophet Jomari Chaos. Ang ako gyapon anak ang nag-drive mga kamami kay kakapa naman niya unya inay-inay lang siya mga kamami, di gyud nato kalimtan nga moampo sa Ginoo aron safe ang atong pabiyahe paadto sa simbahan ug pagbalik sa balay. Ingon ani di nga ako atake mga kamami, di gyud pwede nga magpa-sexy sa pag-worship sa atong buhing nga Dios kay ang maong panagtipok sagrado ug dapat magbaton og respeto sa Ginoo ug sa kapamilya sa simbahan. Napuslan ra gyud ang akong mga sinina panlalaki mga kamami panahon sa simbahon ug fellowship. Di man noon bawal sa simbahan kay ang among ministry wala may diskriminasyon. Apan lagi kita na lang mo adjust agi respeto at tubangan sa Dios. Dagan kayo mga kamami ang nitambong sa among anniversary apan sa Diyos wala nakabot si Prophet. Kaya nagka-problema gamay sa sakyanan padulong dire sa Butuan City kay tuaman siya sa Cebu. Apan padayon gihapon kami sa pagsimba sa Dios ug amo gihapon siyang nahinabi si Prophet via Zoom. Thankful gihapon mi mga kamami. Napaman gihapon sunod mga kamami. Alas 10 sa buntag mga kamami magsugod. Lahi ra gyud mga kamami kung naa ka sa presensya sa Ginoo kay gaan kaayo paminaw labi na kung imong ikinabuhi ang pulong sa Dios. Nadi ay mi sa babaw sa RTR Public Terminal every Sunday mga kamami aron simbahon ang atong buhi nga Dios kay kaniadto didto pa mi sa balay nila Pastor Bong Mori sa tagbungabong RTR apan karon hastang luaga ug presko pa kaayo diring dapita mga kamami. Again, let us welcome the General Prophet of this nation, the demonstrating prophet, the General Overseer of the Jesus, the Alpha and Omega Ministry, no other than my spiritual father, your spiritual father, our spiritual father, Dr. Prophet Jomari Chaos. Ako siyang So, kami lang naman kailangan magsaka sa ito dito. Enjoy serving God. Amen. Enjoy serving God. Hi pa. Hello. Kakit na anak ni Kuan. Ni Pastor Royce. Alas 2 na sa hapon mi nakauli ato nga time mga kamami og sobra gyud kaay mi nabusog di lang sa pulong sa Dios kun dili nabusog mi sa pagkaon nga gi-prepare sa Jaon Butuan. Lahi ra gyud ko mga lagad to sa Ginoo mga kamami kay daghan gyud mga pabor nga ihatag sa Ginoo diha kanimo. Maong bisan unsay may tabo di gyud ta mag-disconnect sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios mga kamami kay siya baya ang Dios sa una ug hangtod sa kahangturan. Mara to mga kamami, salamat sa inyong paglantaw sa akong videos. Thank you for watching.